Nagtrending sa Facebook ang hulagway sa usa ka senior high graduate kauban ang iyang amahan nahimong inspirasyon sa mga netizens. Kung ngano kana ang tungantang sayran pinaagi sa report ni Mark Reggie Abella. Kini ang hulagway nga gipost ni Guillerma E. Diaz atol sa iyang pagtapos sa senior high nga gi-heart o gi-share sa mga netizen. Sulob ang toga, wala niya palabya ang kahigayunan nga makapapicture sa iyang amahan kinsa miapas aron lang makatambong sa iyang espesyal nga okasyon. Matud ni Guillerma nga nagdumilyo unta sa pagpahulagway ang iyang amahan kay wala pa kiniilis apan asoy niya. First time na ko nga ning ato siya sa akong school nga na activities. So kato balag kanang basta siya niya ugaw siya nga wala siya ilis gikan pa to siya trabaho nagpa-picture jud ko wala jud na ako siya gikaulaw. Ang amahan ni Guillerma nga si Florentino E. Diaz nanrabaho isip backhoe operator. Sayod si Guillerma sa kakapoy sa trabaho sa iyang amahan maong saad niya sa iyang pamilya. Ako ikasukli nila kay maningkamot ko ug maayo niya makalampos ko akong kabuton na ako unsa ako ang mga pangandos ang kinabuhi niya para matabangan na ako sila kung para malingkawas may sa kuan kapubri. Dugang niya nga pagkamaestra ang iyang kuhaon sa kolehiyo apan gusto siyang manrabaho isip usa ka pulis. Kauban si Clans Gabutin, ako si Mark Jabella. Balitang Bisdak.